Hello Aries, welcome to your weekly reading. Ako si Co-Star. Ikaduha na ako na siya nga channel, kay naamang ko'y main channel ang katong Co-Star nga English version sa tarot nako. Karon nagbuhat ko og tarot reading para sa inyong mga Bisaya, kay Bisaya man sad ko. So para sa taga Mindanao o sa Visayas. Kay mas maayo man magtarong nga sa ato nga sinultian kay para makastorya po sa tarong no. Kaya sa lisod man pod gyud og mag-English ko. Now, kung na may time, pwede sa mo mag-visit sa akong katong main channel nga Co-Star. Naaman ang link ana din ha. Kani nga weekly reading is para sa Aries. Kumusta man mo karon? Maintag okay ra mo? Hapit na ta sa February, kaluoy sa Dios. Nakasuga ko tag January for 2021. Mas pinang COVID. Okay? This is your weekly reading. Okay. Ganahan mo gawas gid ang mga cards dayon. Gawas na gid siya. I won't take this. Heartbreak. Okay? Put it back. Not yet. Right. Same thing as before. Temperance in reverse. Okay. Manggawas gid siya. Bahin sa gugma. Okay. Bahin sa kinabuhi. Nga walay padungan. Okay. Nag-agi ka og kasakit, Aries. Ang bahin niya siya sa trabaho. Daghan kay pagtrabaho, bugat. Wala kay choices karon. Bakit? Daghan kay kabi. Alright, we'll take this. The Emperor. This is you. Okay? Nine of Pentacles. Next to it. Hapit na. Kung feeling nimo miserable ka sa imong life karon, both in love o life in general, hapit na ni siya kaning abundance. Okay? Abundance nga imong matagamtam para sa imong kaugalingon. Kani opportunities ni dili pa ni siya katong profit kintahay, profit or achievement. Kani opportunities pa ni hapit na ni siya. Okay? Ikaw ni trying to be strong and sigig paningkamot para sa imong self. Ibalik sa nako ning Nine of Pentacles. Alright? Magsugot ta sa. This is a heavy energy. Okay? Daghan siguro problema ang Aries karon. I hope you're doing well. The first card was kanina lang. Kaniman to. In the past, nakay pagduha-duha between two choices. Duha ka options. Either sa trabaho or sa imong life. Okay? Two choices nga kinahanglan ka mo decide. Okay? Sa una, naglibog pa ka. Karon nakay gusto nga pilion usa ka buok. Okay? Ganahan ka mo pili. Kaso, pag mo pili ka, naakay makalimtan lain nga tao or lain nga butang nga dili nimo madala sa imong journey kung lahi ang imong pilion. Okay? Kung mopili kag usa ka, kung mo decide ka kung naa kay desisyon, someone here will be heartbroken. Feeling nako dili kung ikaw, katong lain nga tao. Okay? Pero pwede sad nga ikaw ang ma-heartbroken din. Pero feeling din ako lahi katong usa ka tao. Now, sunod is temperance. Gusto ka mo decide og usa ka option pero gaduha-duha gihapon ka.
Pagbag-o ni para sa imong kagalingon, para ma-improve ang imong life, para naay changes ang imong life. Ana gani. Um, kung unsay makuha nimo nga opportunities, options, imo na siyang gibana-bana para maklaro nimo ang unsay imong daganan sa imong life. Okay? Kaso, imo pa ni siyang gihuna-huna, wala pa ka mag-take action, kay naka-reverse siya. Nay usa ka tawo dinhi, duha or usa ka tawo nga siguro dili makatabang sa imong life karon. Kung naman kay gihandom nga usa ka tawo sa love life, ah this person is cold right now, cold, distant, wala mag-communicate sa imuha, wala mo tawag, wala mo text. Ana. Pero kung bahin ni siya sa career, um, maayo ka sa imong career, you are creative, daghag ideas, mapuslan nga mga ideas. Actually, this is a professional card. Okay? Pwede sad nga professional ka. You are in a position of, authority sa imong trabaho. Kaso karon, siguro na ubang tao nga dili mo believe sa imo when it comes to work. Pero keep on working. Kaya naaman to yung Nine of Pentacles. Okay? You have good ideas here. Kaso lamang, ayaw sad pagpasagad og trabaho. Take time to rest. Kay murag sige ra pud kag trabaho. Ha? Gemini, unya kung napuno na ka sa imong gibati nga ganahan na ka masuko, ganahan na ka isulti ang imong gibati nga ganahan ka sa anang usa ka tawo, na-admire, gi-admire nimong usa ka tawo, kasultion ra ba ka? So, kasultion ka pero di ka mosulti, okay? Gikapoy ka naghuna-huna sa usa ka tawo, okay? Di ra ba ka gusto mobiya aning tawhana? Kung love man ni siya, love kini mo siya kay imo siyang permi gihunahuna sa gabi eh. Okay? Ang imong hunahuna naara sa iya ha. Pero sa past, I think in the distant future, past position and distant future, nara gihapon ni siya heartbreak. Okay? Naka-reverse mong siya. Wala ni siya commitment. Kung imo ni siyang padayunon nga magsige kag handom ani nga tawo. Okay? Duha ka tawo man ni Gemini. Duha ka tawo nga imong pwede pilian. Ang usa love nimo, ang usa nag-care sa imuha. Nag-care sa imuha, na in love sa imuha. Kaso murag imo ni siyang biyaan kaning in love la sa imuha. Okay? Kaluoy pud ani niya. Nag-care ba ni siya sa imuha? Pero naghandom ka sa usa. Pero mao ra gihapon kay maski maghandom ka, masakitan magyapon ka ani niya. Kung mahimo, please take time to rest. Subsub kay ka sa trabaho. Maayo man ang dagan sa imong career, sa imong life in general, daghan kay kagihon-una para sa imong future, pero hinay-hinay pod. Right? Kay madaot niya ang imong health. Kabalo ko usahay miserable ka, kabalo ko usahay maghilak ka. Pero wala ka kabalo na kaya'y small opportunities or na opportunities kaya sa imuha. Life for you is stable. Ikaw lang ang dili. Kay kaning tao. Stable imong life, daghang kag opportunities nga pwede. Balance siya, ikaw lang ang dili kay nakay gipaabot. Balik-balik kag huna-huna sa usa ka tawo. Alright?
Pero in reverse man ni siya, mahuman ra ni siya, mag-move on ra kaani niya nga tao, kabalo ko. Pero dili pa karon nga semana. Pero hapit na. Okay? Gusto ka mo decide kinsa sa kaning duha. Right? Now, Two of Swords, kabugat, kabugat sa reading ni mo, Gemini. Hello to sa ka-viewer nako. Two of Swords, kani siya, di ba choices? Life for you right now are full of choices. Okay? Pero nagyo kay usa ka option ani nga pilion. Murag gipili na gali nimo in favor of your future here. Okay? Kabalo ko gipaniira nimo ang panahon. Siguro moingon ka dili pa ni siya ang right time para sa imong love life. Yes, this isn't the right time yet. Pero naara ni sa imuha. Okay? Kay kasagaran dinhi naga-revolve lang sa imong hunahuna. Okay? Ikaw lang siguro ang naghunahunag naghunahunag negative ani. Okay? Basin pod nag-daydreaming ka, naghandom ka ani niya. Okay? Kung stop po ni nimo, why not? Ayaw na lang po ni siya huna-huna. Layo man ni siya nimo. Okay? Ganahan man ni siya. Kaning imong ginauna, ug kaning usa ka tawo nga naa sa imuha karon nga nag-care sa imuha, love gyud kanila. Ganahan gyud na sila nimo nga makig-uban. Kaso lang usa ana nila nga dili pa mo communicate sa imuha or dili pa mo duol. Okay. This is a happy life, a celebration coming together. Pero dili pa ni siya in the distant future pa ni. Wala pa ni siya mahitabo karon. Home life sa imong panimalay. Naa kay usa ka project nga gusto mahitabo pero wala pa ni siya matapos. Basin balay ni nga imong gitapos or sa home life ni siya nga project. Okay? Hapit na siya mahuman. Dili pa, wala pa ni siya mahuman pero gisugnan pa ni. Okay? Maura na siya akong makita karon. If you have any questions, pwede ra pud ninyo i-type. Kung unsay inyong questions, pwede ra pud man good ninyo i-delete later pag matubag na ko. Wala na ko lain makita karon sa semana. Gawas lang katong sa imong career sa trabaho. Kung mo distance gali sa imong mga katrabaho, pasagdi lang pud sila kay more of mapalayo sila sa imuha. Dili mo magkasinabot sa ideas ani or walay mo pansin sa imuha, okay lang. Okay? Ayaw lang pud na ayaw lang pud na siya nauna og maayo. Okay? Kay naarabay kay potential for good projects here. Kaso kaning imong huna-huna, sobra ra pud makahuna-huna, which is makadaot sa imong health. Okay? Take time to rest. Karon nga semana, hatagi og paagi na makarest ka. That's all I have for you, Gemini. If you want to visit my main channel, na akong main channel, katong Polestar Tarot in English. Okay? Kani para sa mga Bisaya, kay Bisaya man ko. Okay? Pero sa Mindanao lang ko. Alright? Now, I'll see you next week for your weekly reading. Take care. Only love and light. Bye.